Nakasustener usabog damage sa kusog nga linog kagabi ang Mandawi City Public Market. Nico, kumusta ang sitwasyon sa maong merkado? Yes, human sa linog kagabi igi pasiradan una karon ang Mandawi City Public Market nga nakaangkon og damage. Apan pasalig sa mga otoridad padayon ang pagnegosyo ug pagpangumpra sa mga moadto sa merkado. Busy ang mga negosyante ug stallholders sa Mandawi City Public Market nga nagpahimutang dihang naabtan namo kaganiha. Pipila ka oras human sa linog, gitugtan sila nga makasud makadyot sa merkado pero aron lang panguhaon ang stock sa ilang tinda. Sa kalsada palibot una sila na maligya human na damage ang parte sa merkado. Sa ikaduhang andana, naukal ug nalusno ang parte sa canopy ug beam epekto sa kusog nga linog kagabi. Gikordon una ang palibot ni ini kay delikado nga may matagakan. Igawas ang mga gamit dito para diri sa isda. Ari lang sa mo? Oo, ari lang. Mato tan-on niya yung pisto ron temporaryo. Oo, wamalay mo. Okay ra gyapon. Di lang sa tamo kuan mo gamit sa sod sa merkado kay movement ko sa tao makauyog man o ta kay bawon sa sitwasyon sa sod. Alang sa pipila ka mga vendors, nanumbalik ang kasinatian nila ni atong 2013 sa miaging Bohol, Cebu earthquake. Ni adtong higayuna, ang merkado sa Mandawi nga nahimutang sa likod sa sports complex nagusbat usab epekto sa pagtayog. Tungod sa grabing pagpangliki, gipabakantihan ang karaan nga istruktura. Pipila ka tuig nga temporaryo nga nagtinda sa gawa sa karaang merkado, samtang gitukod ang bag-ong merkado diha na sa barangay sentro. Nakatinda kami dayon kay kanang ayayahay naman paghakot. Pero mo lagi naman antos ka init. Uwan og init na naman. Moto sa kani adto. Oh, mo gyud po nitapo karon. Tanaw nimo asa mas damage katong karaan o kani bag. Kato dito karaan di kay kana naman diha. Misusi sa kahimtang sa public market kaganiha, kauban ang taga DRRM ug Market Authority si Mayor Jonky Uwano nga miawhag og subsub nga inspeksyon sa taga Office of the Building Official ug abag sa taga DPWH pagtangtang sa nalusno nga parte. Posible kuno nga magamit una ang katunga nga bahin sa building. Vendors sa diri, pangitaan sa sila sa atong market administrator og lugar sa sud for the meantime until ma-remove ni siya nato. Pero ma-remove na ni siya niya, i-check balik sa atong mga engineers. The whole market itself is okay raman. Iyang mga foundation okay ra. Kani ra gyud ang iyang canopy. Kini pases ang gipaabot sa mayor ang report og rekomendasyon sa OBO ug sa mga city engineers kung kanus pwede nga pabalikan na o pag-istar ang katong maong merkado apan matud niya posibleng parte lang una niini dili lang ni atong parte sa may habig sa Padre Burgos Street ni atong na damage nga portion sa canopy. Ses? Dagang salamat, Nico Sereno.